nun? Eh, dangag man ka. Ako mo na'y dangag noon! Saan to ligo ko di mo? Ha? Saan to ligo ko di mo? Tulisan to? Oh, tulisan! Ang ilang trabaho pagpanulis! Tulisan gani. Mo gali! Kain man, wala lagi. Ha? Ay, nagkakita man ikong kasakyan, wala sila kagukod. Kuyawan ako. Ya, tulisan gito. Di tulisan. Kita bitaw ka bitaw sa kong pagdagan, bitaw. Halos nakahubo na ako sa kong short. Kuyawan ako eh. O niya, anong nahibaw mga nga tulisan to? Unsa gisultian kanila nga tulisan to? Tulisan lagi to. Kailan na kong tulisan sa naong palang Liman mo na parehan ni mong naong. Di tulisan yun to. Di ko tulisan. Pero hapit na. Kapit na. Pagtarong din na, pagbugal-bugal. Tulisan lagi to, Bon. Eh, si ma'am di ay. Gabuwag mamigot pag humana mo bahin sa kwarta. Eh, nga ano, nagkauyab mo? Dili ba gabuwag-buwag mi ba? Laglain-lain mi. Uyab na tayo pwede magbuwag. Sige lang. Sunod na tong pailis, bananta lang ka eh. May pa. Tumbay kayo. May pagyod ka na. Masarang-arang pa na. Niya, mao ni tanan. Mo lagi tanan lagi na. Pila man na. 300 mil man kuno na. Dalani, kana. Oo, kana Kanan. dana, oo. Tingaling nagpatik-atik lang ka nga. Tulis niya, gimong suikan din na. Kining nawa nga gatik-atik, kapit mga ko ginervyos diri gani. O ginervyos na gudi ay. Kawatan na ba kay kagnaong? Kutag na ako. Pagtarong yun. Kinahanglan kitag depensa mo na eh. Sige lang. Kining kwartaha, ato nang i-deposito. Kaya magkuha lang tag gamay. Mga 100,000 siguro. Amalay tag armas. Sumaya siya ng doon tayo self-defense eh. Kana. Mga sakto. Para na mo tutok, pusil dito. Ayo, sad. Self-defense lang ba? Ayaw pag pusil diretso. Itasok pusil ng tao, magpinusila eh. Kana. Kaya sa'yo nagtutok mo, pusil ka dayon. Ngayon manggod, basta ako tutukan akong maandan is snatcher. Paras ni mo, tutukan ako na po armas, patay na kanaan. Wag hindi mo eh. Nervyos ko eh. Sigurado ka nga, wag ito kagukod mo ha? Wa lagi. Ni arabay paingon din niya eh. Tanawa ko mauban eh. Di na mao. Di na mauwi. Akap lang ka eh. Tarong yun. Hindi na mauwi lagi. Silingan man nato. Huwag mo nang nindaglugaw dito na hanggang. Uy, kain naman kwarta din eh. Wah! Ako mo po sige na! Dako na! Huwag ka na mo na na! Di ako! Ang tarong, di lagi ka may tulisan. Dili ay! Ambay na. Nagasunay tulisan! Ha? Huwag ka na mo na na! Masakwa ka ba? Huwag lagi ko lang eh! You are always in my heart, even though you're far away. You are always in my heart. Hoy, Dinsyo! Ari sa ka na rin. Kaon na rin eh. Higop na rin sabaw ay. Narilibgos di sagol. Maulian ka. Murag di saka na siguro yung kabuhi na. Ha! Dali na ba? Una lang bitaw mo dahil, una lang. Kaya busog pa ko. O pari ka gutma. Una lang lagi, kunyara ko. Oh, sige, sige. Kaya maka, din kaki ka? Nagkuyog ming dimit. Nya? May gali kay gipakaon pud ko nila, nagbaon pud sila. Nagyaw-yaw ra ba tos ni dimitay? Naglalis og silaklak. Ano naman? Di na lagi gusto silaklak nga magsuroy-suroy pa sila pangitas kanding. Kay wa na lagi ng kanding diring kalibutan na. Unsa man, mangundang lang sila. Kaya ako sultihan Sir Marlon. Mo bitaw naglalis sila ni laklak. Kay di gusto si Noy Dimit nga mangundang sila papangitas kanding. Yung main sister maging silaklak. Ikaw ha, kuyog na pagkanan nila. Tagay, madaka ka ha? Wa man. Unsa man, ato ka laban na nila? Kuyog nila, ha? Wa gali. Bisan mo laban kong laklak.
Pero di gahapon ko magpadaan nila tayo eh. Kay nahibaw ko nga masuko si Sir Marlon. Labi na tong sinaligan nilang upaw. Unguan ra ba? Ano man sinaling upaw? Dili gwapo? Liwat gali ko. Di ko ta mohunong papangita sa kanding. Og dili mo ingon si Sir Marlon nga pahunungon ta pagpangita. Oh, sir. Pero tay, tingaligwa na to diri sa bukid tong kandinga. Basta di gyud ta mangundang. Kapoy-kapoy lang taan ni. Bahala na. Kinana na to tahoro na to agawon, di na to supakon. Hurot na mga rebentador dito sa kakahuyan, sigpabutos mga tao. Wa gyud kanding na patimaw. Inay nang sulti mo na. Sana suko ka? Wa man ni sulti lang ko. Ang di mausik ng rebentador. Napataka man lang pabuto ng mga tawhana bisag way hinungdan. Nagpabuto lagi sila tay dito sa kakugnan o sa kakahuyan. Ay, ang uban, nagtinarong. Ang uban, nag-usik-usik. Toy islaw, kay birthday ko na siyang apo, naghurot pabuto. Ang rebentador. Nga, may na. Daghan na bang gaingon tay? Nga wala na kuno ng kanding diri. Kisa may na na. Ha? Kay papuhoon din silang Sir Marlon. Kisa? Kapitanan. Pito nun. Asa ka? Apel-apel ka ng istorya ha? Gusto unta ko. Apil unta ko pero di man ka. Suko mo ka, di na lang. Nalang. Uy, Linsyo, sama no pagyapong gutom ha? Mga alam mo diri di kaya ako lihipusong di mo mga ol. Nangyari ko igutom ko na yung mga anak ay. Samot kagutom kong tuyag sulti. Hindi na kasi, naon na mo. Nga ang dali, kita ko si mura magbalot. Ako pa dyan, tuloy sila, jakot. Ano, dumagay ka? Eh, magkali ka ng pera. Ako na malaw. Basta kuya eh. Ang uban, nagumbol na. Ay lang mo pa dali-dali good. Total, may bawaan naman ng Marlon. Unya, mapugusan na siya sa pagpaundang ninyo sa pagpangita ng kanding. Mayon tagmingon si Sir Marlon ma'am. Uy nga, muundang na lang. Kaya ang uban kayong mga tao no, mura kaundang mo, nagikapoy, nagit sila. Mawjud, ma'am. Ikasuko man sa ng Marlon kung mangundang mo. Maayong buhaton, inyo lang pasabton si Marlon. Di mahimo ma'am nga. Ika na lang sulti ni Sir Marlon, mag-agaw man mo. Na, di na lang jud ko manghilabot anak noy Dimit. Total, makita man sad na niya nga. Mga, wag hinungdan yung mga pagi. Bitaw, ay. Nay, hapit na kung mabuti sa rebintador. Nya, wagi, effect. Mao na diha. Tapos, isang bomba pa'y gamiton. Hindi na makita ang kuwan eh. Kandinga. Mas nindot man gud noy. Kung kamutanan mo ingon ni Marlon, katong tanan nga dili na gusto mangita sa kanding. Kay og usara manggod na kahibaw gyud ko masuko og di gyud na mamati si Marlon. Saon na ni ma'am, uy nga, madlok man ang uban. Ako na kay musulti tay. Di mo ko madlok. Uy, ayaw. Ano ikaw mag-sulti? Ay, pagpangilabot. Reklamo ko eh. Kapuya naman sa guwaning kahintanga. Si pangita ng kandinga. Ay, ayaw lagi. Una kasapan kang Sir Marlon, dito ba kayo na? Na, Dito. lakla. Di na ba yun ko baka antos nga kasapan ka? Hasta po di mong tatay, mag-uul. Baka biya ka nga masakit ba ko kasi. Tana sa akong tatay eh. Maayo gid ana nino nga magtapok gyud mong tanan. Unya, dungan mog atubang ni Marlon. Isulti ninyo mga reklamo. Maukasa doon, no? Oh, Jud. Kana mo'y maayo. Kaya di man siya kahuyguan na. Hug masuko-suko siya na. Kadaghan ra ba ninyo? Ngayon sa musugot to sila, no? Anong di mo musugot?
Sige mo reklamo, sige mo bagulbol nga, wala nyo ikita ang kanding, nga ka higayon na siya, nga makastorya mo sa inyong mga reklamo. Di na nun mo sugot. Bitaw, ma'am. Swayan na yun ako ingon ang mga tao nga kami na yung matubang ni Sir Marlon. May pa. Pero, pagsabot-sabot lang mo nun, ha? Paninguha po din yung nga, di lang sa masuko si Marlon. Ah, lak. Ay, be, kapil-apil ha. Ayaw kapil-apil ani. Sunod lang gusto ng tatay. Tay, utubang lang si Marlon, tay, eh. Kondang mo naman sad ko. Maulagi na akong giingon ni mo. Nga ayaw lagi kapil-apil. Ako'y sunda. Minawa lang gud si tatay ni mo lang. Sunda lang si tatay ni mo. Kamu na sa tundoy na para sa buhay. Oo, talaga ako baka to. Ay. Kapoy, nagiging andoy sa pagpangita, anak, Len. Basta ang mga tao, kapoy na sa... Yung kanding, wala man nagpakita. Huwag yun ay magsilbing plano ni Sir Marlon no nga. Pabuthan ang mga kakahuyan para magawas ng kanding. Wa, yun. Hurot na lang mga pabutos tao. Basta ang ato. Yan si Sir Marlon ka ha. Saan kay pong niya? Wa, yun mo ingon nga undangon. Iya pa mga gidasig ang mga tao nga padayon sa pagpangita sa kanding. Kaya ni ara lagi ko nun nadris ato eh. Si tatay magitay angay musulti ana niya ba? Kay mahago ra gyud ang mga tao. Unsa. Panunsaon. Si tatay ko man lang gani magpakabana. Unsa man sa tao ni si tatay eh? Di man maikog sa mga tao. Ang sulting tatay eh.